RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Dili ka! Stanley, my God! Stanley, apo! Stanley! Ano ka, Lola? Wala siya maglihok, Lola! No! Apo! Baby! Apo, pagbata pa sa iluwa si Lola. Pagmata, Stanley. Dili ka mahimong mamatay, Stanley. Stanley! Stanley, apo ko! Stanley! Sa ospital! Nabangin mi ninyo, tama! Hubog pa si Stanley! Magwaon akong iyang masulog! No! Ha? Ayaw kong biyay din eh. Dili ko gusto mag-inusara. Pero magwaon akong masulog ni Stanley! Si Masing, sila na pakuha og masulob sa akong apo inig-anhin nila. Tawgo na ako. Masing! Masing! Magpaabot pa ta nila! Bahala ka diya, oy! Adel! Adel, huwat ako! Adel!
Dahil mi nga mauban ka na ako. Hayaan mo si Stanley nga nagkadugo. Imo ning sa. Face the consequence mo gibuhat si mong apo. No! Adel! Adel! No! Ayaw isin. Oh my God! Mibiyak yun siya. Huwag yun siya maminaw sa akong gisulti. Stanley! Stanley, apo! Apo, pasayloa si Lula. Pasayloa ko. Sugod ka ron. Dili na ko magpada sa kahadlok. Magmaisog na si Lula. Wa na'y mila nga makahadlok pa nako. That I promise you. Oh, I'm so sorry. Dili na mausap. Dili na magpada sa kahadlok si Lula. I'm really sorry. Shala na ba tayo nahitabo ni Malaya? Ay, sige na magka-ospital ng mga amo na to din, he? Mura bag nang sakit og dilipyas? Magaunay na malagbasakitay. Murag paingon tulilik ang ulo ni Senyora ay. Kaya kaganina lang bitang buntag. Bitang katubag ni Adto ko niya. Kalit bitaw nagsinggit pagkakita niya na ako. Nya, gisiradaan pagbalik ang puntahan. Unya, singgit-singgit. Singgit-singgit siya nga. Ako magpalayo kuno ko. Uy, mo ba? Alam ka no, magkano? Oo nga, di man na ingon na si Kwan, Senyora Criado. Mubi daw? Sa katigwangon ba ka, no? Hala ba, sino? Oo. Hala pagkapahit? Hapit na rin ba kumatigulang? Hapit na? Ay, hapit na? Pasila no ay? Ah. Pasila na yun. Ay nalagod hiya pagpalag. Basta kihapit na. Pero kung matigulang na sab ko og maayo, no? Kay? Ipaniguro sab na ako ay. Nga dili ko maingon ana parehas ni Senyora. Nga kanang murag kuan oy kanang inaana ba nga murag natulik. Di na murag natulilik ba? Tulilik. Ako may magtubok na lamang ko. Tubok. Oh, magtubok na lamang ako kung may inaan lamang ko. Alaw, masana magtubok, oy. Bitaw, Sa di ay. Sa di ay. Tubok. Siya naman ay ipuli na ko, nana. Maghikog. Ah, ingo, nana. Oo. Nana, mamuutog na lamang ko. Buwangan ay. Hey, ikaw masabgod ay? Kay? Dugi ka na balik ganina mi adto sa merkada? Na? Ano ako naman hinoisadaan yun eh? Alang-alang. Nga kay bao bitaw ka nga, wala nila makatabang na ko din sa kusina. Kung wala ka, nagdiga mo pabaya ko. Mauto nga, nadugay ko balik sa Senyora. O mauto, daghan, nakikita ba uman na to? Nakahanggap naman sa kog labas nga balita, God. Ikaw ba, chismusa dyo ka? Ah. Ringo. Ringo. Ring. Go ring. Oh. Sabi di ay! Chismusa ka gayon. Bada, mura sa baya kagdili. Wa? Pero kining chismis nga ako rong nahanggap. Nahanggap. Presko marag hangin nahanggap. Presko ba kayo ni? Gabi pa ni may tabo. Kaya ba kagunsa? Ha? Nausa ka ba nga na gakilog-kilog ka man niya? Ngano ka? Hadlok kayo, sing. O kasi ala naman sa di ay. May gilugos na sap. Wa. Oh, Hadlok kayo ba ka gano? Ngano man? Kanang mo tanag yun. Dali, we. Duman na kabal-habal driver ang nakasulti na ko ini. Sa unsa ba, we? Nahadlok ko na sila. Last na ladyog ka, Ringo, ha? Last na ladyog ka. Sultihin ako diritso ba? Saba? Salan! Ikaw ba, upawan taman ti karon? Why bli Inaupaw eh. Why bli magupawan? Ni mo upaw naman taan. Kisa na lang ni mo. Puna na ko ni ka upaw. Ayaw, lagi ay. Nagdali ka. May lakaw ka, nga gabiin naman. Dali ka. Ay, wala, God. Pero, patriling ka magkukaayo. Triling sa ikaw rin papuling. lalaki nga marites. Di mo ko marites. Alam ka, Miratos. si Marisol. Uy, Pinaw! Nga ano lagi? Duha ka balhabal. Oh, ang duha ka balhabal. Pareha sila Mano? kisulti din ako. Oo. Nga. Nga unsalan, oy! Ay, naamagibaw pawan ako urong samot ba? May buhatan ko ni magbuhok. Lagi, oy! Oh, lagi. Ingon pa nila, ingon sila. Di nagyukuno sila magpagabi ug agi dito sa ilan ni Felipe Dapit. Okay nga naman? Nga ba mo nga no? Nga silang duha parehas magnakita.
Ikaw ba? Dugay kay magkasulti ba? Nagalibog akong siyali upawan ako, mo upaw ng kadaan kan kilay nimo? O na pa man balhibo? Mo na upawan ako. Karing gitaguan upaw eh. Sabay ka diha. Ngano lagan? Ay nakita nila si Mila. What? Sewa. Salan? Sewa, ang nakita man. Nangabuang na mo? Nga patay naman si Mila? Nga makita man? Mingon ko manugwa. Ay mo, manggani kay hadlo kayo sila nga. Hadlo kayo sila. Naliman kakita kas taong patay na. Saba ka di ay? Lagi. Istorya ini ay? Oo. Ay pagpalabig pagkapini po na ay? Sobraan po ka. Ay, Sobraan yung pagkapen. Inanam gina mo palit ang ita ang tagpagkapin. Ay tinood lagi akong giingon. O pareha sila gisulti nga nalimot ko. Nalimot ko no sila. Nalimot sila bang makadiyot kapatay na si Mila. Oh? Sa diyan inomdom sila nga patay na di tuod ni mahuto nga may karatil sila. Gagan! Nabian magani ko no si Takyo. Si Takyo ba? Nabian niya ang motor. Dito tungkol sa bahay ni Felipe. Tino O lagi! Di man noon ka mo to. Kanus ba ko namutbot ni mo? Karon. Aw. May bahala kay. Tog day. Stila na, kumusta na ka ang senyorito, no? Namatay ba yung ka? Salan! Patay? Kuyawan ko ni mo eh. Grabe po ka! Dako-dako man to sa mara sa kong tanaw sing. Unya, nagkadugo siya agbayo. Unya, sa imong una sa manabuhi pa ka, senyorito. Hala? Patay na si senyorito? Ginoo ko. Sa ato pa. Nga sa ato pa dahil. Ringo. Nga sa ato pa nito. Kriminal na senyoras kagulingon niya nga pa. Nasayod ko. O gibasulan ko na ang akong kahuyang. Pero, unsa pag-i mo nakita ni Stanley, tita? Nganong ingon nam lang adto imong kahadlok? O kang imong eagerness nga mapatay siya ni adtong higayuna. Ngano man? Tell me, tita. May wa pa kumasayri? Wa. Then, ngano man nagsama man kamo si Stanley? Ngano sama nimo? May lahi usab nga makita ang imong apo. Wa. May... Gusto kong akon. Makamatngon ang akong apo. O makagawas na siya din sa ospital. Gusto kong mamalik na kamo sa laing nasod, Adel. What? Ngano? Ayaw na pagpanghutana kun ngano. Just do what I say. Nay. Ay, nakatuog na di ay ang bata. O, Nay. Nanabako ka. Ang pawa lang sa kalaay, Nay. Ay, nasayod ka na bas balita? Naabot na sa kundong ka, Nay. Og nahadlok na ang mga tao, mao nga dili na sila ganan mo agi tungod din atong bahay kung mo aksyon na og kilom-kilom. Dili ko gustong mutuo sa ilang gisulti. Pero... Doon nakataho ang nagasulti, Nay. Og dili lang sila. Nahinumdum ka pa ba sa uyab ni Senyorito Stanley? Oo. Ngano? Mausap ka na ang iyang gisulti, Nay. Nga may nakita siyang babae nga iyang gisundan o mipaingon din ni Sato. Ang pagkahulagway niya, Nay, way kalainan sa itsura ni Mila. Wakit ay mahimutang ang kalag sa akong anak.
Nay, Magampo ko. Magrosaryo ko matag adlaw alang siyang kapahuwayan. Ug ipamisa ko siya matag Domingo. dili pa ka naigo, Nay. Felipe, usa pa may angayan tang buhaton ha. Aron magmalinaon na siya. Usa lang ang makapahilo na sa kalag ni Mila, Nay. Unsa? Ang magbayad ang mga tao nga sad-an niya. Unsaon? Unsaon ta sa pagpangitag hustisya ang kamatayon sa kong anak, Felipe? Unsaon? Si Berto. Ato na ko si Berto og mga adlaw. Unsa? Ngano? Ayong buntag, Nicolas. Ay, unsay ato ni mo, Pepe. Ngano niya ka? Kining na ba si Berto? Ay, basta yan mo na akong problema karon dong. Sukar ba dong miyaging adlaw, nagyon ni mauli. Unsa? Nakasibat naman sa salawak nga akong gibutangan niya. Mikat-kat sa ato po, dito agi. Istiyan, nag-uulag yung kuhin ng anakan eh. Unsa nagkikikaon nga ron? Masamot nga magsige itong yaw-yaw. Unsa iyang giyaw-yaw, Noy? May ginganlan ba siya? Kuan. Magsige siya balik ka ng may nakita siya. Nakakita ko no siya. Mo ba? Unsa man kuno? Kung papangutanon ko siya kung noon sa iyang nakita, iko na siyang moingon nga. Nakaila siyang nakita. Habang dili siya musulti kung kinsa iyang nakita. Kung mao ka na, kinahanglan makita na ko si Berto, Noy. Siya lang ang makatabang na ako. Kay galaan, dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulog